Samtang magsugod kita sa atong pagtuon, atong pangayoon ang panalangin sa atong Ginoo. Busa, gidapit ko kamo nga atong tahuron ug iyukbo ang atong mga ulo samtang kita magampo. Amahan namo ug among Dios, pagkadako nga pribilehiyo karon ang pag-abli sa imong balaang libro og pagtuon og gamay sa kasaysayan. Tungod kay nahibaloan namo nga ang kasaysayan makatabang kanamo sapagkat on og mga leksyon nga makatabang para sa umaabot. Ug busa, among gihangyo nga ikaw magauban kanamo pinaagi sa presensya sa imong balaang espiritu. Lamdagi ang among mga hunahuna. Amo kining giampo sa bililhong ngalan ni Jesus. Amen. Ang uluhan sa atong ikatulong pagtuon ni ining atong series mao ang Mateo 24, ang kasaysayan niya katumanan. Atong tan-awon ang mga panghitabo nga nahitabo taliwala sa mga panahon niya si Jesus misaka sa langit og ang pagkaguba sa Jerusalem. Gusto na kong sugdan pinaagi sa paghisgot sa pipila ka pasiunang mga timailhan niya gihisgutan sa Mateo 24, versikulo 5 hangtod 8. Ug dayon atong tan-awon ang matag detalye aron makita kung giunsa natuman ang matag detalye sa mga panghitabo nga nahitabo sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 70. Mabasa kini sa maniini, Mateo 24 mga bersikulo 5 hangtod 8, kay daghan ang moanhi sa akong ngalan, nga magaingon, ako ang Kristo, ug daghan ang ilang malimbongan, ug makadungog kamo og mga gubat ug mga hungihong sa mga gubat. Pagbantay nga dili kamo mabalaka, kay kining tanan nga mga butang kinahanglan mahitabo, apan ang katapusan wala pa. Kay ang nasud mo tindog batok sa nasud og ang gingharian batok sa gingharian. Ug adunay mga gutom, mga kamatay, ug mga linog sa nagkalain-laing mga lugar. Kining tanan sinugdanan lamang sa mga kasubo. Busa, ang mga punto nga gusto natong tan-awon pag-ayo karon mao nga, daghan ang moanhi sa akong ngalan, nga magaingon nga ako ang Kristo, mga gubat, ug mga humihong sa mga gubat. Nasud batok sa nasud, gingharian batok sa gingharian, gutom, mga kamatay, ug mga linog sa nagkalain-laing mga lugar. Atong tan-awon kon kining tanan nga mga timaan na tumanba sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 70. Karon, atong hisgutan pag-una ang mahitungod sa bakak nga mga Kristo. Adunay bakak nga mga Kristo sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem, duha niini ang gihisgutan sa libro sa mga buhat kapitulo 5 mga bersikulo 36 ug 37. Ang usa kanila gitawag nga Teudas og ang usa si Judas. Morag pareha ra sila paminawon. Akong basahon karon gikan sa mga buhat kapitulo 5 ug bersikulo 36, kay kaniadto mitungha si Teudas, nga nagpakaaron ingnon nga usa ka ilado nga tawo. Ug pipila ka mga tawo, mga kapatan kagatos, ang miapil kanya. Gipatay siya, ug ang tanan nga misunod kanya nagkatibulaag ug nangawala. Ug unya adunay nahisgotan nga si Judas nga taga Galili. Pagkahuman ni ini nga tawo, mitungha si Judas nga taga Galili sa mga adlaw sa sensos ug nakadani og daghang mga tawo nga misunod kanya. Namatay usab siya ug ang tanan nga misunod kanya nagkatibulaag. Busa, naakay duha ka bakak nga mga Kristo, si Teudas og si Judas nga taga Galili. Aduna usab sa libro sa mga buhat, si Simon Magus. 9 og 10 atong makita ang paghulagway, apan adunay usa ka tawo nga ginanlag sa Simon, nga kaniadto nagpraktis og salamangka sa syudad, ug nakapatingala sa mga tawo sa Samaria, nga nag-angkon nga siya usa ka bantugan, nga ilang gipaminawan, gikan sa labing gamay hangtod sa labing dako, nga nag-ingon, kining tawana mao ang dakong gahom sa Dios. Busa adunay tulo ka bakak nga mga Kristo nga gihisgutan sa libro sa mga buhat, Teudas, Judas, ug Simon Magus. Gihulagway usab ni Ellen White ang bakak nga mga propeta nga anaa sa Jerusalem sa dihang haduol na ang pagkaguba sa Jerusalem. Sa librong A Desire of Ages, panid 1 kagatos og 28, atong makita kini nga mga pulong, daghang bakak nga mga mesayas ang motungha, nga nag-angkon nga nagbuhat og mga milagro. Ug nagpahayag nga ang panahon sa kaluwasan sa nasud nga Hudyo miabot na. Kini magpahisalaag sa kadaghanan. Ang mga pulong ni Kristo nang atuman. Taliwala sa iyang kamatayon og sa pag-atake sa Jerusalem, daghang bakak nga mga mesayas ang mitungha. Misulti usab si Josephus nga adunay bakak nga mga mesayas sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem. Sa Antiquities of the Jews, atong makita kini nga pahayag, dugang pa, ang mga impostor og mga limbongan mitawag sa panon sa katawhan sa pagsunod kanila ngadto sa disyerto, kay sila miingon nga ilang ipakita kanila ang dili masayop nga mga katingalahan ug mga timaan nga pagahimoon subay sa disenyo sa Dios.
Sa Wars of the Jews, siya miingon usab, ang mga limbongan ug mga impostor, ubos sa pagpakaaron ingnon sa balaan nga inspirasyon, nagpalambo sa revolusyonaryong mga pagbago. Ilang gikumbinser ang panon sa katawan nga mulihok sama sa mga buang ug gidala sila ngadto sa disyerto ubos sa pagtuo nga ang Dios didto mohatag kanila og mga timaan sa kaluwasan. Sa makausa pa, sa Antiquities of the Jews, si Josephus misulat, sa Judea, ang mga butang kanunay nga nagkagrabe. Kay ang nasud na puno na usab sa mga pundok sa mga tulisan ug mga impostor nga naglimbong sa panon sa katawhan. Busa, atong makita sa basahon sa mga buhat, atong makita si Ellen White of Josephus nga tanan kanila anaa sa samang panid nga ang bakak nga mga Kristo, bakak nga mga manluluwas mitungha aron sa paglimbong sa daghang mga tawo. Karon, ang sunod nga timaan nga gihisgutan mao ang mga gubat, mga hungihong sa mga gubat, ug kagubot sa katilingban. Busa, atong tan-awon ang mga gubat ug mga hungihong sa mga gubat. Natawo si Jesus sa panahon sa walay katumbas nga kalinaw sa imperyo sa Roma. Atong makita, si Augustus, sa tuig 17 BC, mipirma sa Pax Romana, o ang kalinaw sa Roma, nga milungtad hangtod sa panahon ni Nero sa tuig 67 AD. Nyanang tuiga, gisugo ni Nero si Vespasian, ang Romanong general, aron puohon ang pag-alsa sa Israel og kini sa katapusan nagdala sa pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 70. Sumala ni Josephus, giguba ni Vespasian ang tanan nga anaa sa iyang agianan sa wala pa siya moabot sa Jerusalem. Tungod kay ang iyang estratehiya mao nga karon, gikutlo nako si Josephus, walay ibilin gawa sa Jerusalem nga mahimong makabalda sa pag-atake. Busa, adunay daghang mga gubat sa gawa sa Jerusalem sa wala pa ang pagkaguba sa syudad mismo. Si Ellen White misulat sa Desire of Ages, panid 1:28, sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem, ang mga tawo nakigbisog alang sa supremasya. Ang mga emperador gipamatay. Kadtong gituohan niya adunay katungod-sunod sa trono gipamatay. Adunay mga gubat ug mga hungihong sa mga gubat. Ang mga Hudyo nakiggubat sa daghang lain-laing mga nasud ni ining panahona sa wala pa ang pagkaguba sa syudad. Nakigubat sila sa mga Askelonian, sa mga Samaritano, sa mga Alexandrian, sa mga Syrianhon, nga misangpot sa pagkaguba sa Jerusalem. Mahitungod ni ining panahon na human ni Nero, human sa tuig sa 67, si Tacitus, ang Romanong historiador nga nabuhi gikan sa 55 AD. Hangtod sa 117 AD, misulat sa mosunod mahitungod sa mga gubat ug mga hungihong sa mga gubat. Ang kasaysayan nga akong gisudlan mao ang usa ka panahon nga puno sa mga katalagman, makalilisang nga mga gubat. Gigisi sa mga sibil nga pakigbisog, makalilisang nga kalinaw, upat ka emperador ang napatay sa espada. Adunay 3 ka sibil nga mga gubat, daghang mga langyaw nga gubat, ug nagadungan sa susamang higayon. Talagsaon kaayo. Mao nga siya miingon nga adunay mga makalilisang nga gubat, sibil nga pakigbisog, 3 ka sibil nga mga gubat, ug daghang mga langyaw nga gubat, ug kasagaran pareho mahitabo sa susamang higayon. Sa laing pagkasulti, sibil nga mga gubat ug langyaw nga mga gubat na hitabo sa susamang higayon. Si Josephus miingon, ug akong agikutlo, ang tanan nagkagubot human sa kamatayon ni Nero. Kana anaa sa iyang libro nga Wars. Karon, ang pangutana mao, aduna bay mga kagutom ni ining panahona? Aw, ang libro sa mga buhat naghisgot sa usa ni adtong mga kagutom. Ang mga buhat kapitulo 11 og bersikulo 20, 8 naghisgot bahin sa usa ka individual nga ginanlag agabos kinsa nagtagna sa gitawag nga dakong kagutom. Atong makita ang mosunod nga mga pulong sa mga buhat 11, 28. Unya usa kanila nga ginanlag agabos, mitindog ug nagpakita pinaagi sa espiritu nga adunay dakong kagutom sa tibuok kalibutan, nga nahitabo usab sa mga adlaw ni Claudius Caesar. Gihisgotan usab kini ni Josephus ang maong kagutom sa iyang libro nga Antiquities, ingon man sa iyang libro nga Wars, ug gitawag niya kini nga The Great Famine. Gihisgotan usab ni Josephus ang uban pang mga kagutom nga nahitabo sa dinhang paingon na sa pagkaguba ang Jerusalem. Ug makita nimo kini sa iyang mga libro, Antiquities of Wars. Si Ellen White miapil usab. Mao nga, naigikan sa balasahon sa mga buhat, kang Josephus, ug kang Ellen White. Gisulat ni Ellen White ang mga bahin sa mga kagutom og pesti sa syudad. Ang Great Controversy, panid 32. Liboan ang nangamatay tungod sa kagutom og pesti. Ang natural na mga pagbati daw nangaguba. Ang mga bana nangawat sa ilang mga asawa, ug ang mga asawa sa ilang mga bana.
Ang mga bata makita nga nangilog og pagkaon gikan sa baba sa ilang mga tigulang nga ginikanan. Busa, gikumpirma ni Ellen White nga adunay kagutom og peste. Sa pagkatinuod, ang peste nahimong grabe kaayo nga ang mga ginikanan mikaon na gani sa ilang kaugalingong mga bata, sa ilang kaugalingong mga anak. Gitagna na kini sa Dios sa Deuteronomio 20:8 mga bersikulo 56 hangtod 57. Ug syempre, kini nagtumong sa unang pag-atake og pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 5 kagatos og 86, apan mauusab kini ang nahitabo sa ikaduhang pag-atake. Ang Deuteronomio 28 mga bersikulo 56 hangtod 57 nag-ingon sa mosunod, ang malumo og maambong nga babaye sa taliwala nimo nga dili mangahas sa pagtunob sa lapalapa sa iyang tiil sa yuta. Tungod sa iyang kaambong ug pagkasensitibo, modumili sa bana sa iyang sabakan, ug sa iyang anak nga lalaki ug sa iyang anak nga babaye, sa iyang inunlan nga mugula sa taliwala sa iyang mga tiil ug sa iyang mga anak nga iyang ipanganak. Kay kanon niya sila sa tago tungod sa kakulang sa tanan tungod sa pag-atake, ug sa desperado nga mga kalisdanan diin ang imong kaaway magsamok kanimo sa tanan nimong mga ganghaan. Kanon niya sila sa tago, ang mga inahan mo kaon sa ilang kaugalingong mga anak. Ang Lamentaciones 4 bersikulo 10 naghulagway sa nahitabo sa syudad sa Jerusalem atol sa unang pagkaguba niini. Atong makita kini nga mga pulong sa Lamentaciones 4:10, ang mga kamot sa maluluyon nga mga babaye nagluto sa ilang kaugalingong mga anak. Sila nahimong pagkaon alang kanila sa pagguba sa anak nga babaye sa akong katawhan. Imo bang mahanduraw kung unsang klase sa kagutom ang naanga ang mga ginikanan mo patay sa ilang kaugalingong mga anak aron kanon sila? Gikumpirma kini ni Josephus. Atong makita ang mosunod nga mga pulong sa Wars of the Jews, samtang, dili maihap nga libuan ka mga Hudyo ang namatay sa kagutom sa matagbalay, diin aduna ilabing gamay nga pagkaon. Ang mga paryente nag-away tungod ni ini, nga nagnanga sa kagutom. Ang mga tulisan naglatagaw sama sa mga iro nga buang, nga nag-usap sa bisan unsa, mga bakos, sapatos, ug bisan ang panitgikan sa ilang mga taming. Ang uban mikaon sa mga tipik sa uhot. Ug unya naa ang dili katuohan nga kalisang kang Maria sa Betesuba. Dili nako basahon ang istorya ni Maria sa Betesuba, apan gihulagway kini ni Josephus nga klaro kaayo sa Wars of the Jews. Ug iyang gihulagway kung giun sa pagkaon ni Maria sa Betesuba ang iyang kaugalingong bata tungod sa kagutom nga iyang gibati. Nagsulat usab si Ellen White bahin sa mga inahan nga mikaon sa ilang mga anak ug mga tawo nga nag-antos sa grabeng kagutom. Atong makita sa Great Controversy, panid 31, nga grabe kaayo ang kagutom, na ang mga tawo mo usap sa panit sa ilang mga bakos og sandalyas og sa tabon sa ilang mga taming. Daghang mga tawo ang mangawat sa paggawa sa syudad inig ka gabi aron mangolekta og mga tanom nga ihalas nga mitubo sa gawa sa mga paril sa syudad, gani daghan kanila ang gidakop og gipatay pinaagi sa mabangis nga pagsakit. Ug kasagaran ni adtong nakabalik sa sulod sa syudad, sila usab gikawatan sa ilang natigom nga ilang gibuhisan sa ilang kinabuhi sa dakong peligro. Pagka makalilisa nga paghulagway. Ug unya adunay mga pesti o kamatay sa syudad. Nahibalan nato, kung adunay kagutom, ang resulta sa kagutom mao ang pesti o kamatay o kamatayon. Ang mga tawo magkasakit. Ang bugtong laing tudling sa bag-ong tugon nga naggamit sa pulong nga pesti o kamatay mao ang mga buhat kapitulo 24 og bersikulo 5. Sa tinuod, kini nga pulong mahimong hubaron nga epidemya o pandemya. Kini usa ka sakit nga mikaylap sa kadaghanan ug tibuok katilingban. Sa mga buhat 24 bersikulo 5, gigamit kini nga pulong isip usa ka metaporya. Si Apostol Pablo giakusahan nga nagtudlo og mga doktrina sa pesti o kamatay nga naglangkob sa tibuok kalibutan. Gusto na kong basahon ka ng mga buhat 24 og bersikulo 5. Kini ang mga nag-akusar kang Pablo. Kaya mong nakita kining tawana nga usa ka salot nga tawo. Ang salot nga pulong parehas kini nga pulong nga pesti nga gigamit sa Mateo 24. Kaya mong nakita kining tawana nga usa ka salot nga tawo, ug usa ka tigpasiugda sa pag-alsa taliwala sa tanang mga Hudyo sa tibuok kalibutan, ug usa ka leader sa sekta sa mga Nazareno. Busa ang pulong nga pesti nga gigamit sa Mateo 24 nagtumong kini sa usa ka sakit nga mikaylap sa tibuok kalibutan. Karon, taliwala ni ining krisis sa coronavirus, gitawag kini nga pandemya. Gikumpirma usab kini ni Ellen White. Atong makita sa Desire of Ages, panid 32, na siya miingon, libuan ang nangamatay tungod sa gutom og pesti.
Karon, kumusta man ang mga linog ug ang mga kinaiyahan nga mga panghitabo? Aw, si Tacitus, ang Romanong historiador, sayang mga talaan naghulagway sa mga linog sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem sa Crete, Roma, Apamia, Phrygia, Campania, Laodicea, ug Pompei. Kini sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem. Gihulagway ni Tacitus ang sunod-sunod nga mga linog sa panahon ni Emperador Claudius, mao kini ang iyang gisulat sa talaan, ang mga balay ng aguba tungod sa balik-balik na mga linog, ug samtang mikailap ang kalisang. Ang mga mahuyang gitunob-tunoban hangtod namatay ang mga nalisang. Si Seneca, ang Romanong pilosopo ug diplomat, miapil usab, nga nag-ingon sa iyang mga sulat nga, adunay mga linog sa Asia, Achaia, Syria, ug Macedonia. Ang komentarista sa Biblia nga si Ellicott misulat ni ini bahin sa maong panahon sa kasaysayan sa iyang komentaryo. Tingali walay panahon sa kasaysayan sa kalibutan nga namatikdan ang mga kumbulsyon, nga mao ang mga linog. Sama sa nahitabo sa tunga-tunga sa paglansang sa krus o sa pagkaguba sa Jerusalem. Atol sa unang hugna sa gubat sa mga Hudyo batok sa Roma, gipasabot ni Josephus ang mosunod. Kini anaa sa iyang libro, Wars of the Jews. Adunay mibuto nga usa ka dakong bagyo sa kagabhion nga adunay labing kusob nga kapintas og kusob kaayo nga hangin, nga adunay pinakakusob nga ulan ug padayon nga kilat, makalilisang nga dalugdog, ug katingalahang mga kumbulsyon og pagdaguob sa yuta. Kana nga panghitabo mao ang usa ka linog. Busa, gihulagway ni Josephus pag-ayo ang usa ka linog. Makita usab nato sa iyang libro nga Wars ang mosunod nga paghulagway. Kining mga buta nga usa ka klaro nga timailhan nga adunay kalaglagan nga moabot sa mga katawhan. Tan-awa, giila ni Josephus nga kining mga buta nga nahitabo sa tunga-tunga sa kamatayon ni Kristo ug sa kalaglagan o pagkaguba sa Jerusalem, dili kini natural, kundi kinilabaw sa kinaiyahan. Kining tanan nga mga linog ug mga pesti ug mga kagutom nga naglungtad ni ining panahon na misamot, iyang naamgohan nga kini nagpahibalo sa usa ka dako nga butang nga mahitabo, mao nga misulat siya. Kining mga buta nga usa ka klaro nga timailhan nga adunay kalaglagan o pagkaguba o kamatay nga moabot sa mga katawhan. Sa dihang ang sistema sa kalibutan gibutang na ni ining kagubot. Ug bisan kinsa makatag-an na nga kining mga katingalahan naglandong sa pipila ka dagkong mga katalagman nga moabot. Ug syempre, nahibaloan nato kung unsa ang gipahibalo ni ining mga buta nga. Gipahibalo kita nga ang umaabot nga kalaglagan o pagkaguba o kamatay sa syudad sa Jerusalem moabotay na. Sa librong Wars, atong makita, sa makausa pa, si Josephus nagsulat ni ini, si Jesus ben Ananias, usa ka danghag nga mag-uuma ang nagtagna sa umaabot nga kalaglagan o pagkaguba, upat ka tuig sa wala pa magsugod ang kagubot. Ug kini ang mga pulong ni ining Jesus ben Ananias nga nagtagna nga ang Jerusalem mapukan o maguba. Usa ka tingog gikan sa sidlakan, usa ka tingog gikan sa kasadpan, usa ka tingog gikan sa upat ka hangin. Usa ka tingog batok sa Jerusalem og sa balaang balay, usa ka tingog batok sa mga pamanhonon og sa mga pangasaw-onon, usa ka tingog batok ni ining tibok nga katawhan. Karon adunay laing timaan nga wala nahisgoti sa Mateo 24. Nahisgotan kini sa susamang tudling sa Marcos Kapitulo 13 ug bersikulo 8 ug sa King James Version. Kini nag-ingon sa mosunod sa Marcos Kapitulo 13 bersikulo 8, kay ang nasud mo tindog batok sa nasud og ang ginharian batok sa ginharian, ug adunay mga linog sa nagkalain-laing mga dapit, ug adunay mga kagutom, ug karon miabot ang pulong nga wala sa Mateo, ug mga kasamok. Kini ang sinugdanan sa mga kasubo. Busa, kinahanglan nimong idugang ang pulong nga kasamok dinhi. Unsa ang gipasabot sa pulong nga kasamok? Sa mubo nga pagkasulti, kini nagpasabot sa kagubot sa katilingban, internal nga kagubot sa katilingban, dili mga gubat sa gawas, apan kagubot sa katilingban. Kini nga pulong gigamit, pananglitan, sa Juan Kapitulo 5, bersikulo 4, o usa ka susama nga pulong, parehas nga sinugdanan sa Grego nga pinulungan, aron hisgutan ang mga tubig sa linaw sa Bethesda nga nasamok o natandog. Gigamit usab kini sa mga buhat Kapitulo 12 bersikulo 18 aron ipasabot ang kagubot o ang pagkagubot nga nahitabo tungod sa mga Romanong kasundaluhan o gigamit usab kini sa mga buhat Kapitulo 19 bersikulo 23 aron ihulagway ang kagubot bahin sa grupo nga mga dalan, nga mao kini ang pangalan sa mga Kristiyano sa bag-ong tugon. Ato usab nga makita ang dakong pag-uswag sa kagubot ni ining panahona sa grupo sa mga mesyanhon didto sa kamingawan sa Judea. Pananglitan, si Josephus misulat sa panahon sa pagmando ni Felix nga adunay sunod-sunod nga mga limbongan ug mga impostor nga, ug karon akong kutloon,
nag-aghat sa mga revolusyonaryong pagbago-ubos sa pasangil sa balaan nga inspirasyon. Sa ato pa, sila miingon nga adunay dakong kagubot sa katilingban. Murag susama kaayo sa atong makita nga nahitabo sa Estados Unidos og sa kalibutan karon. Midugang usab si Ellen White sa iyang sinulat sa Great Controversy panid 20, otso nga, gipukaw ni Satanas ang labing mabangis ag labing hugaw nga mga pangibog sa kalat. Kini naghisgot bahin sa sulod sa syudad, ang mga tawo wala sa maayong tumong, kayang ilang mga panghuna-huna gikontrolar kini sa impulso ug buta nga kasuko. Nahimo silang Satanas non sa ilang kabangis. Sa pamilya ug sa nasud, sa labing taas og labing ubos nga mga hot-ong sa katilingban, adunay pagduda, kasina, pagdumot, panagbangi, rebelyon, pagpatay. Walay kasiguruhan bisan asa. Ang mga higala ug mga paryente nagbudhi ay sa usag-usa. Ang mga ginikanan nagpatay sa ilang mga anak ug ang mga anak sa ilang mga ginikanan. Terrible nga kagubot sa katilingban. Mao kana ang gipasabot sa Marcos 13 bersikulo 8 sa dihang kini nag-ingon nga adunay mga kasamok. Mao nga, moingon ka, wow, kini usa ka terrible nga panahon sa taliwala sa kamatayon ni Kristo ug sa pagkaguba sa Jerusalem. Mahimo pa ba kini nga mo grabe? Aw, imong namatikdan sa teksto nga atong gibasa nga si Jesus, human sa paghisgot sa mga gubat ug mga humihong sa mga gubat, nasud batok nasud, ginharian batok ginharian, mga kamatay, kagutom, linog, si Jesus miingon sa bersikulo 8, kining tanan mao lamang ang sinugdanan sa mga kasubo. Karon ang pangutana mao, nganong nahitabo kini nga mga terrible nga kagubot sa katilingban ug mga gubat, kamatay, kagutom, linog, nganong nahitabo kini? Kinsa ang hinungdan niini? Aw, walay duha-duha nga si Satanas ang hinungdan ni ining mga buta nga. Gitugotan sa Dios si Satanas nga mobuhat ni ining mga buta nga. Apan ang pangutana mao, nganong si Satanas gusto man niyang buhaton kining tanang mga buta nga. Aw, mahimo nimong isulti nga kini tungod kay si Satanas nagdumot sa mga tawo. Apan adunay labaw pangarason sa istorya kaysa niini. Atong makita nga si Satanas adunay agenda. Ug kana nga agenda mao ang pagpasangil sa mga magtutuo. Ang pagpasangil niadtong midawat kang Kristo isip manluluwas sa tanan nga mga kumbulsyon nga nahitabo. Moingon ka, gyunsa nato pagkasiguro niini. Ato kining masiguro tungod sa sunod nga bersikulo human sa bersikulo 8. Nag-ingon kini didto ug hinumdomi ang gamay nga pulong nga unya. Namatikdan nato sa atong unang presentasyon nga ang Mateo 24 anaa sa kronolohikal nga pagkahanay ug usa sa mga ebidensya mao ang paggamit sa pulong nga unya. Sa laing pagkasulti kini ug unya kini ug unya kini. Mao nga diha-diha dayon human sa pagsulti bahin sa mga gubat ug mga humihong sa mga gubat ug nagsulti bahin sa nasud, batok sa nasud ginharian batok sa ginharian ug naghisgot bahin sa mga kamatay ug kagutom ug mga linog bisan asa nga dapit. Atong makita kung unsa ang tinago nga agenda ni Satanas, kini nag-ingon sa Mateo 24 og bersikulo 9 nga mao ang sunod nga bersikulo, unya, tan-awa kini ang sunod nga punto. Unya itugyan kamo nila sa kasakit og patsyon kamo og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Kini ang pulong ni Jesus sa iyang mga tinun-an, ang iyang mga sumusunod. Nag-ingon siya, tungod ni ining tanan nga mga katalagman ug mga problema sa katilingban, kining kagubot sa katilingban, sangadto-ngadto basulon nila kamo, ug magahimo sila og dakong kasakitan alang kaninyo, ug patsyon pagani nila ang pipila kaninyo. Mangutana ko kaninyo, nahitabo ba kini taliwala sa kamatayon ni Kristo ug sa pagkaguba sa Jerusalem? Oo, gyud. Nahibalan ba ninyo nga gibasol ni Nero ang mga Kristiyano sa pagsunog sa Roma? Karon, adunay uban pang mga pananglitan nga atong makita sa kasulatan mismo. Mga Buhat Kapitulo 5 og bersikulo 41. Dinhi gibunalan sa Hudyong Sanhedrin si Pedro ug Juan tungod sa ngalan ni Jesus. Mamatikdan nimo nga kini nag-ingon dinhi, tungod sa akong ngalan, sa Mateo 24. Karon bantay ang mga Buhat 5 bersikulo 41. Ug sila mibiya sa atubangan sa konseho, sila ni si Pedro ug si Juan, nga nalipay nga sila giisip nga takos sa pag-antos sa kaulawan, sa unsang hinungdan. Kaulawan tungod sa iyang ngalan. Ug unya, syempre, ato usab nga mabasa ang pagbato kang Esteban pinaagi sa mga Hudyong Sanhedrin. Sa mga Buhat Kapitulo 7 og bersikulo 59, atong makita kini nga mga pulong, ug ilang gibato si Esteban samtang siya nag-ampo sa Dios ug nag-ingon, Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu.
Sa mga buhat Kapitulo 8, imong makita ang paghulagway sa dakong paglutos sa Jerusalem tungod sa ngalan ni Jesus. Kini nag-ingon didto sa mga buhat Kapitulo 8 ug bersikulo 1, karon si Saulo miuyon sa iyang kamatayon, nga mao ang kamatayon ni Esteban. Ug niadtong panahon na mitungha ang dakong paglutos batok sa simbahan nga didto sa Jerusalem ug silang tanan nagkatibulaag sa tibuok nga mga rehiyon sa Judea ug Samaria. Gawa sa mga apostoles, ang mga apostoles sa laing pagkasulti nagpabilin sa Jerusalem, apan ang uban kinahanglan niya mo kalagyo tungod sa dakong paglutos batok sa mga Kristiyano. Ug syempre, kitang tanan nahibalo bahin kang Saulo ang maglulutos nga naglutos dili lamang sa Jerusalem, siya naglutos usab sa mga langyaw nga syudad. Gisultihan kita sa mga buhat Kapitulo 9 ug bersikulo 4, kinimaw ang panahon niya si Saulo nga taga Tarsus ni adto padulong sa Damascus, nahibal-an nato, nga siya natumba sa yuta, ug nakadungog siya og tingob nga. Nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Busa, si Saulo sa iyang paglutos sa mga tawo, si Saulo, naglutos kang Hesukristo. Sa Juan Kapitulo 16, bersikulo 1 ug 2, sa makausa pa, atong makita ang paghulagway sa katawan sa Dios nga gilutos ni ining panahona, sama sa giingon ni Jesus. Itugyan kamo nila ngadto sa kasakitan ug patsyon kamo nila, ug pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Sa Juan Kapitulo 16 bersikulo 1 ug 2 ato usab nga makita kining mga pulong ni Jesus, kining mga butanga gisulti ko kaninyo, aron dili kamo mapandol. Papahawaon kamo nila gikan sa mga sinagoga, oo, moabot ang panahon niya bisan kinsa nga mo patay kaninyo naghunahuna nga siya nagtanyag og pag-alagad sa Dios. Nahibalan niyo nga ang Romanong historiador nga si Tacitus misulat sa mosunod sa iyang mga talaan. Una, gipadakop ni Nero ang mga nag-angkon nga mga Kristiyano. Mao nga, ang gibuhat ni Nero mao ang pagdakop sa mga Kristiyano, ug nagpadayon siya. Unya, sa ilang impormasyon, daghan pang uban ang gikondenar. Busa, sa laing pagkasulti, kining mga unang nadakpan nagsumbong usab sila sa uban pang mga Kristiyano ug sila gidakop usab ni Nero. Ang kasakitan nga gihisgutan sa bersikulo 9, dili kini ang dakong kasakitan. Nakabantay ka ba? Unya itugyan kamo nila ngadto sa kasakitan ug patsyon kamo nila. Apan dili kini ang dakong kasakitan. Unya, sa Mateo 24, sa bersikulo 21 adunay usa ka, dakong kasakitan, human makita sa mga tawo sa syudad ang timaan sa kangilad nga modala sa kagunoban o pagkaguba. Busa, kinahanglan natong hinumduman nga adunay gamay nga kasakitan sa sayong bahin sa Mateo 24 ug dayon adunay usa ka dakong kasakitan sa ulahing bahin. Atong makita usab nga gilansang sa mga Romano si Pedro nga ang iyang ulo nabaliktad og ilang gipunggotan sa ulo si Pablo. Sigurado, kini nga bersikulo na tuman, nga nag-ingon, unya itugyan kamo nila ngadto sa kasakitan ug patsyon kamo nila. Ug pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Karon ang wala hisgoti sa Mateo 24 mao nga sa dihang moabot kini nga paglutos daghan ang kinahanglan niya mo pamatuod sa atubangan sa mga magmamando ug mga hari. Ang Marcos Kapitulo 13 ug bersikulo 9 nagsulti kanato niini, apan pagbantay kamo sa inyong kaugalingon kay itugyan kamo nila ngadto sa mga konseho ug kamo pagahampakon sa mga sinagoga. Pagadadon kamo sa atubangan sa mga punoan ug mga hari tungod kanako, aron sa pagpamatuod kanila. Sa ato pa, kadtong mga gilutos, daghan kanila ang dadon taliwala sa mga punoan ug mga hari aron sa pagpamatuod sa ilang pagtuo. Nahitabo kini sa mga buhat Kapitulo 24, mga bersikulo 24 ug 25, atong makita si Pablo nga nagpamatuod sa atubangan ni Felix. Gusto na kong basahon ka ng bersikulo, mga buhat 24, kanang mga bersikulo, ug mga bersikulo 24 ug 25. Ug human sa pipila ka adlaw, sa dihang miabot si Felix uban sa iyang asawa nga si Drusilla, nga usa ka Hudyo, iyang gipatawag si Pablo ug gipaminaw siya mahitungod sa pagtuo kang Kristo. Karon, samtang siya nang atarungan mahitungod sa pagkamatarong, pagpugong sa kaugalingon, ug sa paghukom nga moabot, si Felix nahadlok og mitubag, lakaw una karon. Kon ako adunay igong panahon, tawagon ko ikaw. Gihulagway ni Ellen White nga kini ang iyang katapusang higayon. Wala nay laing tawag alang kang Felix humanini. Usab, atong mahibaloan nga si Pablo mipakita ngadto sa atubangan ni Haring Agripa. Ang mga buhat 26 mga bersikulo 1 hangtod 3 naghulagway niini. Unya si Agripa miingon kang Pablo, gitugotan ka nga musulti alang sa imong kaugalingon.
Busa, si Pablo mituyod sa iyang mga kamot ag mitubag alang sa iyang kaugalingon. Mao kini ang iyang pakigpulong. Nalipay ako, Haring Agripa, kay karong adlaw ako motubag alang sa akong kaugalingon sa imong atubangan mahitungod sa tanang mga butang nga gipasaka o gipasangil kanako sa mga Hudyo. Ilabi na tungod kay ikaw hana sa tanang mga batasan ug mga pangutana nga may kalabotan sa mga Hudyo. Busa, nangalyo po ako kanimo nga paminawon mo ako nga mapailubon, ug unya si Apostol Pablo mihatag og usa ka matahom nga pakigpulong sa atubangan ni Haring Agripa. Si Pablo nagpamatuod usab sa atubangan ni Festo ang prokurador sa Judea. Og si Ellen White, sa libro nga, Acts of the Apostoles, panid 492 hangtod 497, nag-ingon nga si Pablo miadto pagani sa atubangan ni Nero og nagpamatuod sa atubangan ni Nero. Ug si Nero nangurog sa mga pulong ni Apostol Pablo. Apan unya. Pagkataud-taud, mibalik siya sa iyang daan nga kaugalingon. Busa, natuman kini nga timaan. Wala kini hisgoti ni Mateo, apan ang ebanghelyo ni Marcos siguradong naghisgot sa pagpakita sa atubangan sa mga magmamando og mga hari sa dihang mahitabo kini nga kasakitan o paglutos. Karon, unsa ang mahitabo kung ang mga matinud-anon dadon sa atubangan sa mga hari ug mga magmamando? Aw mga higala, kinahanglan nilang masayran pag-ayo ang mensahe nga ilang ipaambit. Atong mamatikdan sa libro ni Marcos, Kapitulo 13, versikulo 11, kiniusa-usab ka detalye nga dili makita sa Mateo. Nahinumdum ba kamo nga ako miingon nga kinahanglan natong tagdon ang tanang tulo ka ebanghelyo, tungod kay kini nagkomplemento sa usag-usa. Atong makita, ang ebanghelyo ni Mateo wala maghisgot sa ideya sa pag-atubang sa mga hari ug mga magmamando, ug wala kini maghisgot sa tabang sa Espiritu Santo kung ang katawhan sa Dios dadon sa atubangan sa mga hari ug mga magmamando. Busa, sa Marcos Kapitulo 13, versikulo 11, gisultihan kita niini, apan kung dakpon nila kamo og itugyan kamo, nga ang Mateo Kapitulo 24 versikulo 9, ayaw kabalakadaan. O hunahuna adaan kung unsa ang inyong isulti. Apan bisan unsa ang ihatag kaninyo ni anang orasa, isulti ninyo kana, kay dili kamo ang mosulti, kundili ang Espiritu Santo. Siyempre, ang Espiritu Santo gibubo sa adlaw sa Pentecostes. Ug sa adlaw sa Pentecostes, ang mga tinun-an nagsugod sa pagpamatuod mahitungod kang Jesus, nga nagwali mahitungod kang Hesukristo. Busa, sa dihang gidala ang mga apostoles la sa atubangan sa mga hari ug mga magmamando, ang Espiritu Santo nagdala sa ilang mga hunahuna sa mga butang nga kinahanglan nilang isulti. Karon, anya ang usa ka importante nga punto. Ayaw hunahuna nga tungod kay ang Espiritu Santo motabang kanato sa dihang dadon kita sa katapusan sa panahon atubangan sa mga hari ug mga magmamando ug mga magbabalaod ug mga maghuhukom, ug uban pa, ngakon wala kita magtuon sa Biblia. Kalit nga ang Espiritu Santo mo ingon, okay, idugang nako ang tanan nga mga impormasyon nga kinahanglan ninyong isulti. Dili, gikinahanglan natong tun-an ang pulong sa Dios. Gikinahanglan natong mahibal-an kung unsa ang atong gituohan. Gikinahanglan natong mahibal-an kung unsaon pagpanalipod sa atong mga pagtulon-an ug mga doktrina. Ug, atong mahibaloan, si Ellen White nagaingon nga liboan ka libo ang midawat sa mensahe pinaagi sa pagpamatuod sa mga apostoles. Ug kini mahitabo pag-usab. Atong mahibaloan, ang susamang tudling sa Lucas 21 mga bersikulo 14 og 15 nagsulti usab kanato sa pipila ka mga butang bahin sa kung giunsa sa mga tawo sa Dios nagpamatuod. Nagaingon didto, busa, ibutang kini sa inyong mga kasing-kasing nga dili maghunahuna daan kon unsa ang inyong itubag. Sa ato pa, ayaw andama ang inyong isulti daan. Ang impormasyon anaa sa langit. Ang Espiritu Santo makahimo sa pagdala ni ini ngadto kaninyo ni anang mga panahona. Apan si Jesus miingon, ayaw paghunahuna daan kon unsa ang inyong isulti. Sa ato pa, ayaw pag-andam og sinulat na daan nga sermon sa laing pagsabot. Apan unya siya miingon, kay hatagan ko kamo og baba ug kaalam, nga dili masupak o masumpo sa tanan nyong mga kaaway. Laing butang nga wala hisgoti ni Mateo mahitungod ni ining paglutos o ni ining kasakitan sa bersikulo 9 mao nga, kung kinsa ang mobudhi sa katawan sa Dios. Kinsa man ang mual sa batok sa katawan sa Dios, aron gani mosulay sa pagpatay sa mga matinud-anon nga katawan sa Dios. Aw, ang ebanghelyo ni Marcos ug ang ebanghelyo ni Lucas nagdugang og mga detalye nga wala nato makita sa ebanghelyo ni Mateo.
Atong mamatikdan ang Marcos Kapitulo 13 ag bersikulo 12. Gisultihan kita kon kinsa ang molutos kang kinsa. Dili nga, ang nahibalan nimo, ang mga pagano, kadtong wala kitay relasyon, ang molutos sa katawhan sa Dios. Ang mga naglutos sa mga apostoles kinigikan sa ilang mga kaugaling mong panimalay. Marcos 13, bersikulo 12 nagaingon, karon ang igsoon mo tugyan sa iyang igsoon ngadto sa kamatayon. Tanawa, wala hisgoti ni Mateo kini nga detalye. Ug ang amahan mo tugyan sa iyang anak. Ug ang mga anak mo alsa batok sa mga ginikanan ug ipapatay sila. Busa, sa Mateo, ang teksto nga atong mabasa sa Mateo nagaingon, unya itugyan nila kamo ngadto sa kasakitan ug patsyon kamo, kinsa sila. Si Marcos nag-ingon, ang igsoon mo tugyan sa iyang igsoon, amahan, anak. Ang mga anak mo alsa batok sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila. Sa Lucas 21, bersikulo 16, ang susamang tudling midugang, ug kamo pagabudhian bisan sa mga ginikanan ug mga igsoon, mga paryente ug mga higala, ug ang uban kaninyo ilang pagapatyon. Gitagna ni Jesus kon unsa ang mahitabo kon ang usa ka tawo mo dawat kanya isip manluluwas og Ginoo. Misulti siya og pipila ka katingad-an nga mga pulong tungod kay ang Biblia nag-ingon nga si Jesus mao ang prinsipe sa kalinaw. Gisultihan usab kita, atong hibaloan, nga sa dihang natawo si Jesus, ang mga anghel miawit, kalinaw sa yuta, maayong kabubuton ngadto sa mga tawo. Busa, si Jesus mao ang prinsipe sa kalinaw. Apan kini nga mga bersikulo nga akong pagabasahon medyo katingad-an. Nagaingon sa Mateo Kapitulo 10, mga bersikulo 34 hangtod 36, ayaw paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagdala og kalinaw sa yuta. Wala ako mianhi aron sa pagdala og kalinaw, kundili usa ka espada. Karon, hulat usa, si Jesus wala mianhi aron sa pagdala og kalinaw, kundili usa ka espada. Unsa may iyang gihisgutan dinhi. Bersikulo 35, kay mianhi ako aron sa pagbutang sa usa ka tawo batok sa iyang amahan, ang usa ka anak nga babaye batok sa iyang inahan, ug ang usa ka umagad nga babaye batok sa iyang ugangan nga babaye. Ug ang mga kaaway sa usa ka tawo mao kadtong anaa sa iyang kaugaling mong panimalay. Kabalo mo, nagtudlo ako og teolohiya sulod sa unom ka tuig sa atong universidad sa siyudad sa Medellin, Colombia sa South America. Ug usa ka adlaw nakigsulti ako sa usa sa akong mga babaye nga estudyante, ang iyang ngalan mao si Josefina. Ug gisultihan niya ako sa iyang testimonya. Nagpuyo siya sa usa ka panimalay nga debotado kaayo sa Romano Katoliko. Apan nakadumog siya og meeting sa ebanghelyo nga ipahigayon didto sa iyang syudad, mao nga nakahukom siya nga motambong. Regular siyang mitambong og gidawat niya ang mensahe sa Seventh-day Adventist tungod kay mao kini ang kamatuoran. Busa, mipauli siya og gisultihan niya ang iyang mga ginikanan nga gusto siyang magpabunyag ug gusto niyang mahimong Seventh-day Adventist. Gitanaw siya sa iyang mga ginikanan ug miingon, kon moapil ka ni ana nga simbahan, kon magpabunyag ka, hingpit ka na namong isalikway isip among anak nga babaye. Isalikway ka namo isip among anak nga babaye. Aw, lisod ang iyang desisyon, apan husto ang iyang desisyon. Miingon siya ngadto sa iyang mga ginikanan, kabalo mo, kinahanglan kong mosunod sa Dios kaysa tawo. Gitahod ko kamo. Gihigugma ko kamo isip akong mga ginikanan, apan ang akong pagkamaunungon sa Dios mas labaw pa kaysa akong pagkamaunungon kaninyo. Busa miadto siya sa mitinganan sa ebanghelyo ug nagpabunyag. Pag-uli niya sa balay, ang tanan niyang personal nga mga gamit na nasa pultahan sa ilang balay, ug gisugat siya sa iyang mga ginikanan sa pultahan ug miingon, lakaw na. Dili na ikaw na mo anak nga babaye. Ug mao ka na ang hinungdan kung gyunsa nga siya nahimong estudyante sa atong universidad sa siyudad sa Medellin. Niadto siya didto kay wala na siya'y laing kapadulngan. Nagtuon siya nga mahimong usa ka Bible worker og unya naminyo siya sa usa ka individual nga nagtuon sa teolohiya nga nahimong usa ka pastor sa Seventh-day Adventist. Si Ellen White misulat sa Desire of Ages, panid 1:29. Mahitungod sa Jerusalem nga nag-ingon, ang mga amahan ug mga inahan nagbudhi sa ilang mga anak. Ang mga anak nagbudhi sa ilang mga ginikanan. Ang mga higala nagtugyan sa ilang mga higala ngadto sa Sanhedrin. Ang mga maglulutos nagtuman sa ilang katuyoan pinaagi sa pagpatay kang Esteban, Santiago, ug uban pang mga Kristiyano. Karon, naggugol kita og daghang mga panahon sa bersikulo 9. Kinahanglan nato nga moadto sa bersikulo 10.
Unsa ang mahitabo kung moabot ang panglutos? Sa dinha nga moabot ang panglutos, ato nang mahibal-an kung kinsa ang tinuod nga magtutuo ug kinsa ang dili tinuod nga mga magtutuo. Ang panglutos nagtangtang sa mga salingkapaw o plastik nga mga magtutuo gikan sa simbahan. Gusto ko nga inyong mamatikdan kung unsa ang mahitabo sumala sa Biblia sa bersikulo 10. Bersikulo 10. Ug unya, kana mao ang panahon nga moabot ang pagpanglutos, daghan ang gitugyan ngadto sa kamatayon sa mga higala ug mga paryente ug mga miyembro sa pamilya. Kini nag-ingon, unya daghan ang masilo, kana usa ka paagi sa pag-ingon nga ang mga tawo mobiya sa pagtuo aron maluwas ang ilang kaugalingon sa pisikal nga katalagman. Ug unya daghan ang mga pandol, magbudhi sa usag-usa ug magdumtanay sa usag-usa. Daghan kaayong mga tawo ang mobiya sa kamatuoran tungod sa pagpanglutos. Ang bag-ong tugon nagpakita nga adunay mga individual nga kaniadto midawat sa mensahe ug unya nahisala ag o mibiya sa pagtuo ni anang mga panahona. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 ug bersikulo 10, si Apostol Pablo naghisgot sa usa nga ginganlag Demas. Siya miingon, kay si Demas mibiya kanako, sanglit na higugma siya ni ining kalibutana, ug milakaw ngadto sa Tesalonika. Sa dihang si Apostol Pablo nabilanggo sa iyang ikaduhang pagkabilanggo, atong makita nga siya nag-inusara. Walay miduol aron mo barog uban kanya. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 16, atong makita kining maong mga pulong, sa akong unang pagdepensa, walay bisan kinsa nga mibarog uban kanako, apan silang tanan ila akong gibiyaan. Hinaut na dili kini mahimong kaso batok kanila. Daghan kaayo ang nahigugma kang Pablo sa dihang siya nagwali, apan karon sa dihang siya nabilanggo, ug kon ang mga tawo mo duaw kanya sa bilanggoan, sila malambigit kang Pablo, ug sila mahimong mag-antos unya sama kanya. Gibiyaan nila siya. Ang 1 Juan kapitulo 2 ug bersikulo 19 naghulagway sa daghan nga mga Kristiyano, apan dili tinuod nga mga Kristiyano. Kini nag-ingon didto sa bersikulo 19, sila mibulag gikan kanato, apan sila dili gikan kanato, kay kon sila gikan kanato, sila unta magpabilin uban kanato, apan sila mibulag aron sila mapadayad, nga walay bisan kinsa kanila nga uban kanato. Ug unya ang Mateo kapitulo 24 ug bersikulo 11 naghisgot bahin sa daghang mga bakak nga propeta nga mitungha ug naglimbong sa daghan. Nag-ingon kini didto sa Mateo 24 ug bersikulo 11, unya daghan nga mga bakak nga propeta ang motungha ug maglimbong sa daghan. Unsa man ang mga ilhanan ni ining mga bakak nga mga propeta sa ulahing kapanahonan? Aw, kinahanglan natong masabtan. Aron natong masabtan, atong tan-awon ang mga bakak nga propeta nga nanagna sa wala pa ang pagkaguba sa unang Jerusalem sa tuig 586. Si Jeremias adunay daghang gisulti bahin sa mga bakak nga mga propeta. Ug iyang giingon niya sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem pinaagi ni Nabukadnezar, daghang mga bakak nga propeta ang mitungha nga nag-ingon, malinawon, kining syudara dili gayud mapukan. Dili gayud kini maguba o mabungkag. Kini ang syudad sa Dios. Ayaw kabalaka bahin niini. Ug syempre, sila napamatud-an niya mga bakak nga propeta tungod kay ang syudad sa katapusan naguba o nabungkag. Busa, ang mga bakak nga propeta nga gihisgutan dinhi, kini mga bakak nga propeta nga nagtagna nga ang Jerusalem dili mapukan o maguba o mabungkag, ang tanan maayora. Malinawon. Si Ellen White nagsulat sa Desire of Ages, panid 1:31, mitungha ang mga bakak nga propeta, nga naglimbong sa mga tawo, ug nagdala sa daghang mga tawo ngadto sa disyerto. Ang mga magikero ug mga mananambal, nga nag-angkon og milagrosong gahom, midala sa mga tawo sunod kanila ngadto sa mamingaw nga bukid. Sa Great Controversy, panid 29, siya misulat nga ang mga leader sa relihiyon nagsuhol sa mga bakakon nga mga propeta aron iproklama, bisan samtang ang mga Romanong kasundaluhan naglibot sa templo, nga ang mga tawo kinahanglan maghulat sa kaluwasan gikan sa Dios. Sa laing pagkasulti, sila nag-ingon, sama sa nahitabo sa daang tugon, kini nga syudad dili gayud mapukan. Si Nebukadnezar dili makahimo sa pagbuntog sa syudad. Mahimo kitang magpadayon sa unsa ang atong pamaagi karon, ug ang tanan okay ra. Si Josephus midugang sa iyang libro, Wars of the Jews. Karon nahitabo, samtang si Fadus mao ang prokurador sa Judea, nga usa ka magikero nga ginganlag Teudas, atong namatikdan nga kini anaa sa libro sa mga buhat. Nakadani sa daghang bahin sa mga tawo nga dadon ang ilang mga gamit ug mosunod kanya ngadto sa suba sa Jordan. Kay iyang gisultihan sila nga siya usa ka propeta ug nga siya, pinaagi sa iyang kaugalingong sugo,
iyang pikason ang suba ug muhatag kanila og agianan niini ug daghan ang nalimbongan sa iyang mga pulong. Atong makita sa bag-ong tugon, niining panahona, ang mga mini nga propeta na hisgotan. Anaa sa mga buhat 13 og bersikulo 6, nga naghisgot bahin sa usa ka mini nga propeta nga ginanlan og Bar Jesus o anak ni Jesus. Nag-ingon kini didto, karon sa dihang nakaagi na sila sa isla sa Paphos, ilang nakaplagan ang usa ka mananambal, usa ka mini nga propeta, usa ka Hudyo, nga ginanlan og Bar Jesus. Ang 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 naghisgot usab sa mga mini nga propeta ug mga mini nga magtutudlo ni ining panahona. Nag-ingon kini apan aduna usab unyay mga mini nga propeta taliwala sa katawhan. Ingon man usab nga adunay mga mini nga magtutudlo taliwala kaninyo nga sa tago magdala ug makadaot nga mga pagtulon-an bisan pa sa paglimod sa Ginoo nga nagpalit kanila ug magdala sa ilang kaugalingon sa dali nga pagkalaglag. Ug sa 1 Juan kapitulo 4 og bersikulo 1, gitagna ni Juan nga adunay mga mini nga propeta ni ining panahona. Nagaingon kini, mga hinigugma, ayaw ninyo tuohi ang matag espiritu. Apan sulayi ang mga espiritu kon sila iyaba sa Dios kay daghang mga mini nga propeta ang nanungha sa kalibutan. Busa, adunay mga mini nga propeta. Atong gisunod ang Mateo kapitulo 24 sugod sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 14 aron makita kung kining tanan nga mga butang na tumanba nga misangpot sa pagkaguba sa literal nga Jerusalem sa tuig 70. Tanawa, kini nga propesya adunay duha ka pilo nga katumanan. Natuman kini sa literal nga Jerusalem sa tuig 70, apan atong mamatikdan sa umaabot nga mga lecture nga kini adunay mas lapad pa nga aplikasyon sa kung unsa ang mahitabo sa kalibutan, sa dili pa maguba ang kalibutan. Karon, ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 12 mao ang sunod nga bersikulo sa hanay. Makita nimo dinhi sa Mateo 24 bersikulo 12, sa makausa pa, kini naghisgot bahin sa pag-uyog sa mga tawo gikan sa simbahan, mga tawo nga kaniadto init sa ilang espirituhanong kasinatian uban ni Jesus, apan sila mibugnaw. Nag-ingon kini didto sa Mateo 24 og bersikulo 12, ug tungod kay modaghan ang kalapasan, ang bugma sa kadaghanan mo bugnaw. Karon, ang pulong nga kalapasan makapainteres kayo. Nagbasa ako gikan sa New King James Version. Apan mas ganahan ko sa King James Version. Ang 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 4, sa King James Version, nagaingon nga, ang sala mao ang paglapas sa balaod. Kana usa lang kapulong sa Griego, paglapas sa balaod. Maura gihapon nga pulong ang gihubad dinhi, kalapasan. Karon gusto ko nga imong mamatikdan ang usa ka butang nga makapainteres. Nagaingon kini nga, tungod sa kalapasan, ang gugma sa kadaghanan mo bugnaw. Karon, ang usa ka butang nga dili mo bugnaw, gawas kung kiniinit kaniadto. Mao nga, kini naghisgot sa mga individual nga kaniadto mga magtutuo, apan ang ilang espirituhanong kasinatian uban ni Jesus karon mibugnaw na, tungod sa paglapas sa balaod sa Dios. Nakapahunahuna kini kanako sa laing tudling na atong makita sa libro sa Mateo, kapitulo 7 og mga bersikulo 21 hangtod 23 nga naggamit sa parehas na pulong nga anomias. Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod 23. Atong makita, sigurado nga daghang mga tawo ni ining panahona nga nag-angkon nga mga magtutuo. Nagaingon sila, oya, kauban ko si Jesus. Apan si Jesus nagdumili sa pag-ila kanila. Ngano man, tungod kay nag-angkon sila nga nahigugma kang Jesus, apan nagbuhat sila og mga kalapasan. Atong mamatikdan ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, ang gisulti ni Jesus, dili tanan niya moingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili ang nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Busa, atong mamatikdan, dili tanan niya mo ingon, Ginoo, Ginoo, kining mga tawhana, mahibaloan nato, nga si Jesus miingon, niining mga tawhana, atong mahibaloan nga, nagsunod sila kang Jesus pinaagi sa ilang mga ngabil, apan ang ilang mga kasing-kasing layo kang Jesus. Ang tudling nagpadayon sa bersikulo 22, daghan ang moingon kanako ni anang adlawa, Ginoo, Ginoo, kini sila mga Kristiyano tungod kay nagtawag sila kang Jesus na Ginoo. Ginoo, Ginoo, wala ba kami nagpropesya sa imong ngalan, naghingilin sa mga demonyo sa imong ngalan, ug naghimo og daghang mga katingalahan sa imong ngalan. Atong mamatikdan nga kining mga individual, nagpropesya sila, naghingilin sila sa mga demonyo, ug naghimo sila og daghang mga milagro ug mga katingalahan. Busa, kini nga mga butang dili pagpamatuod niya ang usa ka tawo tinuod niya uban sa Dios. Ngano man niya si Jesus karon nagaingon nga wala siya nakaila ni ining mga tawhana.
Atong basahon ang bersikulo 23. Ug unya magaingon ako kanila, wala gayud ako makaila kaninyo. Pahawa kamo gikan kanako, kamong mga nagabuhat og kalapasan. Mas maayong hubadmaw ang kamo nga naglapas sa balaod. Karon, ang tanan bamuhawa gikan sa simbahan. Dili, gyud. Adunay panawagan nga gihimo sa Mateo kapitulo 24 ug bersikulo 13. Mao kini ang giingon ni Jesus. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Sa ato pa, sukwahi sa mga tawo nga ang gugma mibugnaw tungod kay sila nagbuhat og kalapasan. Adunay usa ka grupo nga mulahutay hangtod sa katapusan o magpadayon hangtod sa katapusan. Karon, kun imong tan-awon ang miaging konteksto, imong makita nga adunay tulo ka butang nga magdala sa mga individual sa pagbiya sa kamatuoran sa dili pa ang pagkaguba sa Jerusalem ug usab sa pagkaguba sa kalibutan sa katapusan sa panahon. Una, pagluto sa mga higala ug mga paryente. Kana magtangtang sa daghang mga tawo nga nag-angkon niya mga sumusunod ni Jesus. Ikaduha, kini anaa sa bersikulo 11, ang limbong sa mga bakak na propeta. Kana magtangtang sa uban. Ug ang ikatulo, ang gugma mubugnaw tungod sa kalapasan. Apan sa laing bahin, adunay usa ka grupo nga molahutay o magpadayon hangtod sa katapusan. Atong mahibaloan, ang Lucas kapitulo 21 bersikulo 19 nagdugang og usa ka makapaikag nga detalye. Si Jesus miingon nga, pinaagi sa inyong pagkamalahutayon, maangkon ninyo ang inyong mga kalad. Karon adunay usa pa katimaan nga gusto na kong hisgutan nga natuman sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 70. Kanang atimaan makita sa Mateo 24 ug bersikulo 14, kini adunay kalabotan sa pagwali sa ebanghelyo. Nagaingon kini didto sa Mateo 24 ug bersikulo 14, ug kining ebanghelyo sa gingharian igawali sa tibuok kalibutan ingon nga pagpamatuod sa tanang kanasuran, ug unya mo abot ang katapusan. Ang pulong nga kalibutan dinhi makapaikag kaayo. Atong mahibaloan nga adunay usa ka pulong alang sa kalibutan nga atong nahibaloan, kini ang pulong nga kosmos sa Griego, kosmos. Kanang pulong naghisgot sa planeta o sa mga lumulupyo nga anaa sa sulod ni anang maong planeta. Apan kini nga pulong nga kalibutan nga gigamit dinhi mao ang oikomen nga nagpasabot sa gipuy-an nga kalibutan ug niya ng panahona. Atong makita nga si Jesus naghisgot bahin sa gipuy-an nga kalibutan sa imperyo sa Roma. Busa, sa laing pagkasulti, kini nga pulong nagtumong sa imperyo sa Roma. Sa laing bahin, ang samang pulong gigamit sa Lucas kapitulo 2 ug bersikulo 1, diin gisultihan kita nga si Cesar Augustus naghatag og mando nga ang tibuok kalibutan kinahanglan nga buhisan. Ang tibuok kalibutan ni adtong panahon na mao ang imperyo sa Roma. Ato usab nga makita kining susamang pulong, oikomen, sa mga buhat 17 bersikulo 6, pinadayag 3 bersikulo 10, ug usab pinadayag 12 bersikulo 9, ug pinadayag 16 bersikulo 14. Ang pulong nga oikomen, nga nagtumong sa gipuy-an nga kalibutan, sa Mateo 24 sa unang aplikasyon niini, nagtumong kini ni adtong napuy-an sa mga tawo ubos sa imperyo sa Roma. Ug unya ang pangutana mao, kini bang ang mensahe nakaabot sa tibuok kalibutan niadtong panahona sa wala pa ang pagkaguba sa Jerusalem, sa tibuok gipuy-an nga kalibutan, sa tibuok imperyo sa Roma? Ang tubag mao ang oo. Sa Kolosas kapitulo 1 ug bersikulo 23, Kolosas 1:23, atong makita si Apostol Pablo nga nag-ingon nga ang ebanghelyo nakaabot na sa tibuok kalibutan. Atong mahibaloan nga, si Apostol Pablo naghimo og daghang mga misyonaryo nga panawmadto sa tanang ginharian sa imperyo sa Roma, ug nagtukod siya og mga simbahan bisan asa siya miadto. Busa, nag-ingon sa Kolosas 1 bersikulo 23, kon magpadayon kamo diha sa pagtuo, lig-on og dili matarog gikan sa paglaom sa maayong balita nga inyong nadungog, karon paminawa kini. Nga giwali sa tanang binuhat sa ilalom sa langit diin ako, si Pablo, nahimong ministro. Busa, si Pablo nagaingon nga ang maayong balita nakaabot na sa tanang binuhat sa ilalom sa langit. Sa Roma kapitulo 1 ug bersikulo 8, atong makita ang laing teksto nga nagtumong niining pagkailap sa maayong balita sa unang century. Kini nag-ingon sa Roma 1 bersikulo 8, una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, tungod kay ang inyong pagtuo gihisgutan sa tibuok kalibutan. Sa ato pa, ang pagtuo sa mga Romano gihisgutan ug gihulagway og gihisgutan sa tibuok imperyo sa Roma. Busa, ang Mateo kapitulo 24 og mga bersikulo 4 hangtod 14 sa literal na tuman kini nga nahitabo taliwala sa kamatayon ni Kristo og sa pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 70.
Karon, tingali na hibulong kamo bahin sa nahabilin niya mga bersikulo sa Mateo 24. Aw, atong mahibaloan niya adunay sunod ni ini nga kapitulo, ang kangilad sa pagkaguba. Natuman ba usab ka na? Ug ang pagkalagyo sa mga Kristiyano gikan sa syudad sa dihang nakita nila ang timaan. Ug kining makalilisang nga panahon sa kasakitan diin si Jesus miingon, alaot ang mga babaye nga mabdos niadtong panahona, o kadtong adunay gagmay nga mga bata niadtong panahona. Tungod kay kini mahimong usa ka makalilisang nga panahon diin ang mga tawo kinahanglan niya mo kalagyo gikan sa syudad sa dihang makita nila kini nga timaan. Ug unsa man ang bahin sa dakong kasakitan nga gihisgutan sa Mateo kapitulo 24 ug bersikulo 21. Kini usa ka hilisgutan nga atong hisgutan sa atong sunod nga pagtuon. Atong tan-awon kung unsa ang dulumtanan nga nagdala sa pagkamingaw o pagkabinyaan sa wala pa ang pagkaguba sa syudad sa Jerusalem sa tuig 70. Sa pagkatinuod, ang dulumtanan sa pagkabinyaan gitukod kini sa wala pa maguba ang syudad. Gipahinumduman kita sa paggamit sa mga pulong nga dulumtanan ug pagkabinyaan. Mahitungod sa unang pagkaguba sa Jerusalem, tungod sa mga dulumtanan nga gibuhat sa katawhan, hinungdan niya sa katapusan gitugot sa Dios ang pagkabinyaan sa syudad ug sa yuta. Sa samang paagi, atong makita sa Mateo kapitulo 24, ang duha ka pulong, duha ka importanteng pulong, dulumtanan, pagkabinyaan. Unsa ang dulumtanan ug unsa ang pagkabinyaan? Aw, ang pagkabinyaan mao ang tinuod niya pagkaguba sa syudad sa Jerusalem. Kini gibiyaan nga awaaw. Apan unsa ang gipasabot sa kangilad niya mosangpot sa pagkaawaw? Aw, kinahanglan natong adtuon ang Lukas diin kini nag-ingon, kon makita ninyo ang syudad sa Jerusalem nga gilibutan sa mga kasundaluhan, nanhibalo ina ang pagkaawaw ni ini haduol na. Kana nagpakita nga kinahanglan natong itandi ang ebanghelyo ni Lucas kapitulo 21 sa kapitulo 24 sa Mateo tungod kay kini nagkomplemento sa usag-usa. Sa laing pagkasulti, ang wala nato makita sa Mateo atong makita sa Marcos ug Lucas. Ang wala nato makita sa Marcos ug Lucas atong makita sa ebanghelyo ni Mateo. Busa, ang atong sunod niya pagtuon mao ang dulumtanan nga nagdala sa pagkaguba sa kasaysayan ug atong tun-an ang mahitungod sa pagsulong sa mga Romano nga kasundaluhan sa syudad. Ang ilang pagbiyagikan sa syudad nga walay bisan unsang gisulti nga hinungdan. Ug unya kon yun sa pagbalik sa mga Roma nga kasundaluhan, pag-atake sa syudad ug sa pagkaguba niini. Kapin sa usa ka milyon nga mga Hudyo ang nangamatay sa pagkaguba sa syudad, apan ang mga Kristiyano nga nakakita sa timaan nga atong hisgutan sa atong sunod nga programa, nakaikyas gikan sa syudad. Ug sa dihang ang syudad naguba, walay bisan usa ka Kristiyano ang napatay sa pag-atake og pagkaguba sa syudad sa Jerusalem. Busa ayaw palabya ang sunod og kulbahin ang mayugto.